O dara di ay ang atong palwa mga kapobre o. 5 lang ang buok mga kapobre. O bisan pag magdala mo kari diri mga kapobre o. O ugan ni siya kaayo mga kapobre. Ayan mga kapobre. O. Ang location din namo mga kapobre nami diri sa Purok Dos Kumarong. O daplin lang siya kasada mga kapobre. O diani ra namo among kahoy dayon. O nara diha ang kasada mga kapobre. Muna among balay mga kapobre o payag dai namo mga kapobre. Then mao na siya ang kasada mga kapobre. Sige kinsa tong way kahoy kay sige biya rog ulan mga kapobre. Di. Ali na mo diri ay mo ka problema 5 lang ang buok o tag-as kaayo o. God bless mga kapobre. Mayong kalag-kalag sa tanan.